The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and spirit and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly furnished unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. John, or 3 John 2, Beloved, I pray that you may prosper in all things and be in health, just as your soul prospers. Mark 9:23-24. Jesus said to him, If you can believe, all things are possible to him who believes. Immediately the father of the child cried out and said with tears, Lord, I believe. Help my unbelief. Proverbs 4:20-22. My son, give attention to my words. Incline your ear to my sayings. Do not let them depart from your eyes. Keep them in the midst of your heart, for they are life to those who find them and health to all their flesh. Jeremiah 17:14. Heal me, O Lord, and I shall be healed. Save me, and I shall be saved, for you are my praise. Jeremiah 30:17. For I will restore health to you and heal you of your wounds, says the Lord. Psalm 147, verse 5. Great is our Lord, and mighty in power. His understanding is infinite. 1 Corinthians 13:1-3. Though I speak with the tongues of men and of angels, but have not love, I have become sounding brass or a clanging cymbal. And though I have the gift of prophecy and understand all mysteries and all knowledge, and though I have all faith, so that I could remove mountains, but have not love, I am nothing. And though I bestow all my goods to feed the poor, and though I give my body to be burned, but have not love, it profits me nothing. Proverbs 25:11-15, or 11 and 15. A word fitly spoken is like apples of gold in settings of silver. By long forbearance a ruler is persuaded, and a gentle tongue breaks a bone. Romans 12:9-10. Let love be without hypocrisy. Abhor what is evil. Cling to what is good. Be kindly affectionate to one another with brotherly love, in honor, giving preference to one another. Before we start our Bible study nining adlaw, sama sa naandan, ikinahanglan ng atong pagsugid sa atong mga sala nga atong nabuhat nining adlaw, kini mahimo lamang babag sa atong pagabuhatong pagtuon sa Dios, kung dili nato isugid kining tanan nga mga sala ngadto sa tubangan sa Dios kamahan. 1 John 1:9 agda og nagamando kanato sa pagingon nga if we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. Apan alang kanimo higalang wala pa'y kaluwasan. The issue you're facing is not confession of your sins, it is using your free will. Aron imong magamit ka ng imong kabubuton sa
tuo kang Ginoong Jesucristo nga imong manluluwas. Kay kini lamang ang bugtong pagi nga ikaw mahiusa na usab sa Dios pinagi sa imong pagtuo kang Ginoong Jesucristo. Believe on the Lord Jesus Christ, and thou shalt be saved. Acts 16:31. Busa sa hilo magandam ta pinagi sa pagampo. Let us pray. Balaan na mo nga Diyos, nagapasalamat kami kanimo nininglano sa mga gayon sa pagtuon sa imong mga pulong. Bani kami karon pinagis pagtudlo nga namos balang Espiritu Santo, tangtang mga babag nga niya sa mong hunahuna aron kini dili makabalda, makalinga sa among concentrate on your word. We thank you for this opportunity, grasya among pahimuslan kini o Dios. Kining tanan among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Jesucristo. Amen. Well, may adlaw, tanan na itong mga subscribers, how are you doing? Atong mga higala, atong mga igsoon diyan ni Kristo, gi-abi-abi na sa kamong tanan ni ining adlaw. Ayaw pa na mo sa mayong panglawas. Well, kining tanan, grasya raman, atong gipahimuslan. Magpadayon kita sa pakaon sa atong tagsa-tagsa kakalaging nga mga anak sa Dios. This is the only food for our soul, His Word. Man does not live by bread alone, but by every word that proceeds from the mouth of God. Matthew 4:4. Deuteronomy 8:3. Okay? So, karong adlaw doon na nasantay lain nga pagtulunan nga atong duputan. Giuluhan kini. Do you want to live the Christian super grace life? Buot ka ba nga magkinabuhi sa Kristohanon nga labaw pa sa grasya nga panginabuhi? Okay. Una sa tanan. Sa di pa kita mo tukbil ni ini, ako kang pahinunduman nga kini nga itong pagtuon sa pulong sa Dios nag-adapt kini o in fact kini ang main thrust gyud kanang pagsangyaw sa mayong balita sa kaluwasan ngadto sa mga dili magtotoo o sa pagtudlo sa kamatuoran ngadto sa mga magtotoo. Okay? O ang atong gi-adapt hinunta gi-sagup atong gi-gamit nga pamaagi ini atong pagtuon sa pulong sa Dios mao kini gitawag natong sinilsilay nga paagi, inculcation method. Okay? Kaya ang prinsipyo atong barugan, the rate of learning must exceed the rate of forgetting. Ang kapaspason sa atong pagkat-on kinahanglan mulabaw pa kini sa kapaspason sa atong pagkalimot. Okay? Now by the way, the long-term memory can only be possible in our learning process by repetition. Pagbalik-balik, subli-subli. Okay? Repetition, as we know, is the best teacher. Repeat and repeat and repeat and repeat and repeat learning Bible doctrine. Mao kini nga atong method of learning, studying, believing, and using the Word of God in our Christian life. Kay kung di ni mo balik-balikon, tendency is nga makalimtan yun ni mo dayon. Right? So mao na nga balik-balik ta din sa atong gipangtun-an aron sa ingon niya na masilsil na gayot. It will sink in into the innermost sanctum of our soul. Okay? So repetition. Balik-balik. O sama pananglit ni ining doktrina sa kanang dayo ng kasiguruhan, eternal security. I think that's the only kanang way nga akong mabinisaya kaning eternal security. Dayo na nga kasiguruhan. Diba? Mao ka na ibinisaya? Okay, pananglitan, kining maong doktrina.
Sa di pa kita mo tukbil gyud sa atong main topic ning adlaw, ang doktrina sa eternal security naman klaro man kayo diha sa Roma 8:38 nagkanayon nga, for I am persuaded that neither death nor life nor angels nor principalities nor powers nor things present nor things to come, verse 39, nor height nor depth nor any other creature shall be able to separate us from the love of God which is in Christ Jesus our Lord. O diha pagayon sa 1 Peter 1:4 nga naatay gipaabot nga mga panulundon, ang pasabot inheritance, giandam na kini, gitagana na kini sa Dios sa eternidad, inigadto na nato ingon nga mga Kristohanon, mga anak sa Dios. 1 Peter 1:4 nagaingon, to an inheritance incorruptible and undefiled, and that fadeth not away, reserved in heaven for you. Verse 5, who are kept by the power of God through faith unto salvation, ready to be revealed in the last time. Di man naan yun nato. Mao lang ni ang inunta nag-refer bahin ni ining doctrine of eternal security. Mao kini baruganan sa atong ministry. O I know dunay mga pundok nga dili makadawat niini. Well, it's a matter of choice. Gusto? Ato po na ipahinumdum kanimo nga na magkay kapilian. Mahimugog mo dawat kanini, mahimupog di. You see? Ang Dios nagatahod sa imong kabubuton, dili siya mo ilabot. Nagarespeto, nagatamod siya sa imong kabubuton. Kung mudawat ka ba niining iya sa Dios nga kamatuoran. Iya kini bahin sa doctrine of eternal security. This is very controversial niining in the Christendom. Tinuod na apan saon man mao man ang gilatid sa pulong sa Dios nga tataw tinaw kaayo nga naatay kasiguruhan nga dayon sa diha nga mutuo mo sanong mo dawat kita sa agda o pagdapit sa Dios sa iyang pulong. You see? Again, it is a matter of choice. Karon ato karong duputan kining atong pagtuon bahin ining dakong pangutana. Do you want to live the Christian super grace life? Buot ka ba gyud magkinabuhi sa Kristohanon nga labaw kinalabuan nga grasya nga matang sa pagkinabuhi? Wala na atong binisayag super grace. Okay. So are you ready? Now, at the moment you believe in Jesus Christ, yatog yung higayon, nga migamit ka sa imong kabubuton, mutuo ka kang Yesu Kristo, ikaw nakadawat og 70 things. 70 kapituan ka mga butang. One of which is an appointment as a priest. Nakakanas 1 Pedro 2:5-9. However, it is one thing to be appointed a priest and something else to function under the priesthood. Now, just being saved, kana wa magpasabot og doesn't mean a thing as far as your service for the Lord on this earth is concerned. Now, hangtod nga makasud ka ni ining gitawag og super grace, dili ka makaalagad sa Dios to the maximum effectiveness, dili. Kaya ang super grace kini ang kini sa kinabuhi sa Kristohanon, which lies beyond the point of spiritual maturity. Labaw pa kini, sobra pa, on which
appropriates o nagagamit sa grasya sa Dios toward maximum function and production. Na sa pagkakaroon, you are going to go through sa nagkalaing matang sa kanang pagantos. You are going to go through all kinds of growing pains. You're going to think nga ikaw eksperto at every stage. And you're going to be trouble for some poor pastor to kansang mga whose lot it will fall to counsel you. Now, gani, too often, ang tinguha nga ikaw matambagan is merely a desire for attention. Kasagarang mga tao, wa manginahanglan og counseling. Unsa may kinahanglan nila? Pulong sa Dios. It is Bible doctrine. Kaya usara gyud ang paagi nga usa ka magtutuo can ever basically function ubos ni ang pagkapari kanang sacerdote. And that is pinaagi sa imong pagpakaon sa imong kalag sa pulong sa Dios. Apan ingon nga bag-ong magtutuo, ibutang ta ikaw maupay pagkaluwas. Dili ka kanang makatuman niini pinaagi lang sa pagbasa sa Biblia for yourself, no. You're just born into a new kingdom o hingpit gyud kang pagkaway alam pa of anything nga gisangkap sa Dios alang kanimo. Kaya ang dako gong kining tinguha o inon tatumong ingon nga sacerdote alang kanimo, the only objective nga imo ra gyud nga matuman successfully for a while mao ang imong pagkat-on sa kamaturan, your intake of doctrine. Now karon mo ta sa paglihok na sa gitawag o gap, grace apparatus for perception. Now unsa man ni kining gap? Grasya kini nga mga kahimanan alang sa pagpanabot. Gap. Mao na akong paghubad sa Binisaya. Grasya kini nga mga kahimanan o kagamitan alang sa pagpanabot. Now, the provision whereby the believer maka-cut-on og doktrina, mao kini gitawag og grace apparatus for perception. In short, ato lang ng initial gap, GAP. Now, of course, kinahanglan nga maminaw kas doktrina nga gitudlo sa pastor magtutudlo. Ubos kini sa pagpuno kanimo sa Espiritu Santo. 1 Corinto 2:10. It is then understood objectively in the left or perceptive lobe. Kaya kini kung atong utok, butang ta, doon ay duha ka bahin, ang wa ug ang tuo. Perceptive lobe, ang right lobe, ang tuo nga bahin ini. Apan ang left lobe, igo ra siyang pagpaminaw. Okay? Now, kini kasayuran nga gitawag og gnosis, Gnosis, sa Grigong pulong, gihubad nis in English og knowledge understood only. Knowledge in the staging area. Karon, sa diha nga ikaw makasabot sa gitudlo, mulihok dayon ang imong kabubuton. Okay? Now, kini atong kabubuton, doon na may duha pod kabahin. Doon ay wa, doon ay tuo. Ang wa, unsa? May og dili ko. Ang tuo, may og okay. Mudawat ko. Positive. So, there are two parts, two lobes. The left lobe, mao'y unsa? Kanang tigsabot. Apan ang right lobe, mao'y tigbuhat. So, ang positive volition expresses itself
in a non-meritorious manner. Unsa man pagtuo. Non-meritorious man yung pagtuo. Why makapasigarbo nga ikaw rin may laki kay na kay pagtuo? No, ang tanan may pagtuo. Apan di man ang tanan mo tuo. Kita ni mo? Kaya ang pagtuo cycles the information mo pa tuyok, mo pa libot sa kasayuran ngadto sa espirituhanon, tawahanon nga espiritu, human spirit. Nga diin kini mahimo ng epinosis. Ang epi mo'y gipasabot kini og labaw, sobra pa kaysa kahibalo. So in other words, ang gnosis, G-N-O-I-S, more na ang knowledge understood, academic knowledge, ang imong nasayran. Apan wa kanay kanang kagamitan sa imong espirituhan ng pagkinabuhi, it has no spiritual value. Kay imo man lang nasabtan ingon nga academic knowledge. Mao na gnosis. Until nga imo kanang ibalhin ngadto sa tuo nga bahin nga matawag na kanang maong kasayuran imong doktrinang na sabtan og epinosis. Epi labaw, sobra pa sa kahibalo. You see, diferensya man ni kahibalo og sa kaalam. Musta? Ang kahibalo, academic knowledge. Mahimo mo itudlo kini, believe ang mga tao, kuyaw ka mo tudlo. Apan ka na academic lang. Why spiritual value? No spiritual validity whatsoever sa imong espirituhan ng pagkinabuhi. Dili na magamit. So, ang magamit na mo katong ibutang na mo sa tuo nga bahin sa imong kabubuton, you see, positive volition, mahimo na ka ng epinosis. So, it's cycled. The information is cycled into the human spirit where it becomes epinosis. Nanas 1 Corinto 2:11 ug 12. Kay akong balikon nga, ang epinosis is over or beyond knowledge. It is knowledge beyond the staging area. Kini doktrina kini nga naa na sa imong tawhanong espiritu nga magamit na. Magamit na sa imong espirituhanong kinabuhi. Kay kining epinosis is already cycled, gipatuyok na diha ngadto sa tuo nga bahin. Okay? In the feeling of the Holy Spirit, where it goes into the frame of reference and memory center. Musod na siya diha. O kini, magasugod sa pagpurma sa mga bokabularyo o mga kategorya o sa pag-usab sa norms and standards to line up with God's norms and standards. Musibo na. And it is finally put on the launching pad nga kini magamit na. See? Ibutang na dayon ka na sa launching pad o imo nang magamit. Na sa imo paggamit na niini, pulong sa Dios, magatukod ka na sa gitawag o sa in English o edification complex of the soul. Ako lang ang gihubad sa Visayan o dakbalay sa imong kalag. Now, ang epinosis naasay lain nga function. It is used as building material alang sa katukuran sa gitawag natong edification complex in the soul. ECS. Ayun nakalimti. Kining ECS stands for Edification Complex of the Soul. Binisaya, dakbalay sa kalag. Kay kini, mao man gyud ang usa sa mga kanang tumong the objective of the growing Christian o it is the identification of maturity, pagkahamtong sa magtotoo. O kini, nagalangkob kinig 7, dili kay 7, 5 ka mga ang-ang. It consists of 5 floors. Ang unang ang-ang
gitawag nato og grace orientation. Awareness of your place and purpose in the plan of God. Nasayod ka, siguro ka, nakaila ka sa unsa imong dapit ug ang tuyo sa plano sa Dios sa imong kinabuhi. You are grace oriented. Ikadua, mastery of the details of life. Ikaw mao ang agalon, dili ikaw ang ulipon. Sabta gina. But pasabot nga kaniadto nga wa pa kay doktrina, wa pa ka makapadayon sa imong pagtubo espirituhanon, ikaw kanunay kang ulipon sa mga detalyes kinabuhi. Ang but pasabot nga pakibutang ka, magsige lang ka gunaw nagsana po imong paliton sa imong angkuno no all of those. So you are a slave to the kanang details of life. Apan karon may doktrina ka naman na usab naman ang imong pagpananaw sa kinabuhi, then ikaw na ang agalon. You see, you are now the master of the details of life. Ikaw na ay maga-control, magadumala, dili ang mga detalhes kinabuhi mo dumala kanimo, no. It's the reverse. Ikaw na ang agalon. You know how to control, how to handle the details of life. Mao ni ikaduhang ang ikatulong ang mao ni gitawag og the relaxed mental attitude of agape love. Mental sa pangunahuna. Ang imong pagkaokupado na kang Ginoong Jesucristo og ang pagkawa diha ang mga mental attitudes wala kay mga sala sunahuna. You see? So mao kana relaxed mental attitude, hayahay na imong pangunahuna. Hanoy na. You see? So, I hope nasabtan nimo na. Karon, ang ikaupat nga ang imo ng katako sa paghigugma in all categories. Ang una niini, imong paghigugma ngadto sa Dios nga mahan or occupation with Christ. Ikaduha, ang imong gugma nga gitawag og love for right man or right woman. Okay? Ikatulong ang imong gugma ngadto sa isig katao. O kailima, mao na kini ang plus H. Kini ang hingpit nga kalipay sa Dios nga gipaambit na diha kanimo ingon nga magtutuo dinhi sa panahon, although it is a temporary sharing. Temporaryo. Now, pagpadayon nini, kining ECS, unsa tong ECS? Edification complex of the soul. This is the reflected glory of God. O kini ang paagi by which believers can glorify God. Nga makahimaya sila sa Dios. Basically, dili man gyud ka kanang himaya sa Dios by what you do, but by the spiritual assets of the soul. Bona fide production, mao kini ang resulta ni ining maong mga espirituhanong mga kasangkapan. Therefore, in order to glorify God, aron natong mahimaya ang Dios, ikinahanglan nimo ang pag-ugmad ni ining maong mga kasangkapan diha sa imong kalag to the point of maturity. And this can be done only pinaagi sa pulong sa Dios. Bible doctrine. Sa diha nga ikaw makakabot na gyud ni ining edification complex, ikaw mo atubang og dakong isyu. Either you move into super grace or you retrogress into reversionism. Kasabot ka? Sa diha ba nga makabutan nimo kining edification complex of the soul, ikaw mo atubang og tagkong isyu nga kun mupadayon ka ba sa kanang lihok
pagpadayon sa pag-abanti ngadto sa unahan sa imong super grace nga kinabuhi or mo atras ka ba retrogress ngadto sa pagka-reversionista. Now, kining plus H, iyahan ni sa Dios, okay? Basta plus, iha sa Dios. Ang minus, iha sa tao. So, ang plus H, mao kini matang sa kalipay sa Dios. Plus H. It's a very easy move to intensify gap. To continue taking in doctrine sa adlaw-adlaw nga paagi o sa pagsul na gyud ni super grace nga mao ang tumong sa unsa ka hamtong nga magtotoo. At that point, ikaw musugod na gyud to function as a priest in the true sense of the word. O ikaw musugod na sa pagtuman sa katuyuan for which you've been left ni ining kalibutan na ingon nga magtotoo. Ug dugang pagyud nini at this point, musod ka vigorously, sod na ka sa angelic conflict. Now, mara ginituyo nga nung buhat kita sa Dios ingon nga mga tao. To unsa, resolve the angelic conflict. By now, you are also mature enough to distinguish between divine and human good. Now, kini kung divine and human good, duha ni kaklasing mga mayong binuhatan nga mao kinihatagan o pagtasal human yun sa pagsakgaw sa simbahan right after the rapture. Okay? Mubanos dayon kini gitawag og judgment seat of Christ nga diin, that is the evaluation time sa ato mga binuhatan dinis kalibutan. Unsa mang mga binuhatang maayo, tawhanon o Dios nun. Kay kadtong tawhanon nga mga mayong binuhatan, gitandi man kana sa Korinto nga unsa kahoy, kugon ug dagami. Nga kini di are combustible, dali rang masunog. Kadlitan nimo nagpusporo, dali ra na mo sila og. You see? Og masunog, og muog daw. Na unsa may gantihan sa Dios, wala. You see? They are burned. So, wala kay ganti nga madawat. Di nimo madawat katong inheritance nga atong gisgutan. Apan kadto nagabuhat ang mga mayong binuhatan nga ginamit ang pulong sa Dios ug kana mo resulta matud pas Korinto gihapon nga dili na kahoy kugon dagami kun dili unsa naman pilak, bulangwan ug mahalon nga mga bato. You see? Silver, gold, precious stones. Ug kini non-combustible. Dili masunog, dili maugdaw. Suway kuno kandlet ug pusporo kanang maong matang sa maayong binuhatan. Kining maayong binuhatan gi kaamgid kana lagi sa pilak, bulawan ug mahalon nga mga bato. Og kay di man masunog, di man maugdaw, kana ra ang matang mayong binuhatan nga pagagantihan didto sa eternidad. Sabot? Kay mao man na ang requirement nga madawat mo ang inheritance, ang panulundon. You see, nahinumdong ko ba niya atong gikot, mahitungod nining kining inheritance na natuon niya atong madawat dito sa langit, dito sa eternidad. Giandam ni sa Dios sa kaniyang wapat ang matao gani. Naibawan mas omnisciente sa Dios nga kita mahimong mga magtotoo. O kay magtotoo naman kita giandaman niya, kita ganaan niya ining panulundon. Matud pas 1 Pedro 1:4 sa 5. Versikulo 4, to an inheritance incorruptible and undefiled, and that fadeth not away, reserved in heaven for you. Verse 5, who are kept
by the power of God through faith unto salvation, ready to be revealed in the last time. Na, sumo ka na ang pagpatinaw nimo at wala nagilatbitan, although this is some kind of a review, meaning divine and human good. Ang diferensya, unsaon nimo how to distinguish between divine and human good. So karon, ato ning ipadayon ugma kaning paghisgot, adto kita maghisgot sa mga resulta nining imong pag-atras, the results of retrogression in your Christian life. Magampo ta. Bala na mo nga Diyos, nagpasalamat kami kanimo, yung lain sa mga higayon, sa among pagpahimulo sa imong grasya. Salamat sa imong pagpatinaw kanamo bahin ni ining edification complex of the soul o bahin niining matang sa pagkinabuhi nga gitawag og super grace life nga buot nimo nga among kinabuhion. Tudlo pa kami dugang ang mga prinsipyo nga mga paagi, protocol nimo imong giandam aron kami masibo gayon niini ug nga kami makakinabuhi nining mga matang sa pagkinabuhi nga dili kasagaran. Salamat niining among Bible study through the YouTube sa Vic Balbido Evangelistic Ministry. Kining tanan, among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen.